guys! Hi guys! Nanap ko sa park. Miss Goring is here. Oh, moro siya na akong suruyanan diri. Kanina park diri. Okay, nice kay siya. Daghang langgam. Nasa daghang tao. Nasa daghang tao. So, makita niya sa last na mga video diri ra Japon. Ara gyapon ta diri karon. Para akong suruyanan diri. Way lain. Paboritong park. Pero karon kay kanila ging makita ra usa. So, pondo lang ta. Sila diri sa akong tubangan magdula. So, ato sila hang pangutan ano pwede ba sila kamera kay diri gud as sila hang kuan bawal jud ka kung di ka manang hid. So, kinahanglan man ang sa kanila kung pira ba public lang nawong or may interview na to sila o kamay or sila okay ba sila. Football daw na ilang bola. Tinood. Muna ilang football diri. Miss Goring. Mayo O-R-I-N-G. Goring. Oh, yeah. Okay? Yeah. Okay ha? Thank you. Bye-bye.